Traffic count study gihimo sa syudad sa Mantawi aron matino gyud ang gidaghanon sa mga sakyanan nga nagsubay sa kadalanan labi na kon peak hours. Si Nico Sereno adunay live report kabahin nini. Nick? Yaslan, gilusad kini aron makakuha og datos ang dakbayan sa gidaghanon sa mga sakyanan nga magsubay og regular nga maagian sa kadalanan. Kagahapon gisugdan sa mga personnel sa team ang pagpahigayon sa traffic count. Ang survey nagtinguha nga makahipos og datos o figure sa volume sa mga sakyanan nga mangagi sa kadalanan. Ilabi na sa peak hours o mga oras nga pasud sa trabahoan o eskwelahan sa buntag og ting pamauli mahapon. 33 ka mga major intersections ang gipostingan sa ilang mga personnel aron matali ang gidaghanon sa nangaging sakyanan. Kana intersection na ay mga traffic enforcers ipon gina i-separate ang mga motor, SUV, bus, and etc. So para may bawaan na to, pila gid kabuk mga sakyanan mo agi diha anang adlaw. Pasabot ni Humawas ang mahipos nga figures makatabang sa pag-umol sa dugang mga palisiya sa kadalanan. Sama sa pagsuta kung asa gyud ang kalsada nga labing gidagsa o bugat kaayo ang trapiko. Sa traffic lights, magamit sab kuno ang datos aron makahimo og adjustment sa gidugayon sa timer. From the traffic count ngadto na to mastadihan kung unsaon na to pag himo sa atong mga signages and etc. So ngadto ta mag-base no nya amo nang mitingan among kuanan sa planning kung unsay mga recommendations. Gahapon pa ang unang adlaw sa traffic count ug may lain pang himuon karong Biyernes ug Sabado aron makumparasab ang datos kun pa weekend itandi sa Lunes nga pasugod sa trabaho ug eskwela. Tuig 2015 katapusang nakahimo og traffic count survey sa Mandawi. Paghulagway sa team, midoble gyud o 100% ang pagsaka sa volume sa mga sakyanan ning maong period. Hisgot og volume sa mga sakyanan lan og dagan sa trapiko, nabantayan sab sa team ang pagsaka gyud sa dagan sa trapiko pagbugat sa volume labi na rong panahon nga nagkaduol ang Kapaskuhan. Expected na kuno kini mga padayon nilang pahimangno sa tanan nga mga motorista musubay lang gyud sa mga lagda sa trapiko aron mapabilin nga tunhay ug hapsay ang mga kadalanan. Lan? Daghang salamat Nico Sereno.